Ah, ako sa ning balik kag hisgot kaning giingong irugon na sad na sa plano ni babae yung senadora nga basa kay baba nagbalik-balik ra gyud diri. Ang iyang tuyo ipa-extend na po niya or ipa-postpone na po niya ang barangay ug SK election. Kani man pag ilis og kuan kanang opisyal sa barangay or SK, mayor, konsehal, basta ngilad og performance, wa gihinungdan nga kapitan o hinungdan nga SK, paskang dugayas panahon. Pareha ko rin bangag, parting dugaya itong 28 kasi parting aras ekonomiya, tanawa. Karon takingking tanan halos tanang Pilipino. Ang gianing ay may more gito nga iyang i-postpone, more na siya. Kaning bayana mo Di masabot. Di ba ba kani kakaon po butitin bitoko, no? Morgi ambisyo, wag mo kung ano ang ekonomiya, nindot unta kayo. Sila may magbabalaod, dili mahimo ang balaod kung dili pinaaging kongreso. Kongreso, senado na, o ubos may balaodanan. Pero ang iya, sige, pabalhin na ng politika ng eleksyon. Ang ipasangil, ekonomiya. Pero wa say sulbad nga. Wa gid say gisugyot nga sulbad. Pinaagi sa pagpanday balaod nga. Kani atong ekonomiya kinahanglan ma-improve ni bisag ang krisis timo kalibutan pinaagi aning Iran o Amerika nga gubat nga gitabangan sa Israel wa gisulbad. Ang ihahin og sulbad unya ibalhin kay krisis sa politika. Sa krisihag babae ni siya matay. Igsuon ni ana presidente po di pa kani bangag pugutok. Astang gabiha gyud. Ang kahanggaw ba sa mga una-una ani mga politiko? Dili lang si Aimee. Sila tanan way laing ginahuna ang politika. Ang ilang personal nga interes tanawa. Nganong hagtod karon wa mangyapoy kaso ang Tabalos. Mayo na ron ha, base karong adlaw or simana base sa saad ni Remulla nga iyang filean og kasong plunder. Pero og aris ato nganong nagpabilin mang hangtod karon bisag mga amang na ni sila. Dili na kongresista pero amang hangtod karon wa man gihapon tawga si Peter Calderon ug si Edwin Gerjola. Instead hanggang Alan Kirante noon mo gi kanamang gi freeze ang asset tanan. Kontraktor to. Dili magkakontrata ang kontraktor, dili kakawat ang kontraktor og dili pinaagis kongresista ang kawatan. Kunya ganun wa man kang Alan Kirante raman o kang Jonathan Kirante nga pagmangkon. Nganong ang mga kongresista nganong hasta si Wilson Wenceslao nga nangontrata in taon. Nangahinti in taon, wa man na apila. Kunya imong hunahuna ang politiko ka kanana pagpospon og eleksyon patay pagbiya. Naloko na. Hadlok ni silang matikwang sa umaabot nga mga eleksyon kung ilan ng panahon. Pero kung mo, sus gabiha, ang barangay nindot kay pinakagamay nga unit sa politika. Pero kung imong tanawon ang ilahang performance o gilad yung kayo, aso, pastan dugayas to, Nobyembre 12, dugay kayong kalag-kalag. Kunya, dapay usan lang, sige ngaw-ngaw, ibalhin ang politika, probida na sa Aimee. Ganun ni daog sa ning hanggaw, matay, ikadusi ni hapit na ng tagak. Kunya, sa tanang mga kandidato sa oposisyon, ang katong sa yang bangag nga iyang gisabag-sabag, 5 raman ni daw, kana si Tito Soto, kana si Ping Lacson, apel na si kanang Suprema. Natitawag ano ni Mr. Ludwig Omega, lito lapid ba? Mura na naong nalimakbok. Pero ang Aimee Marcos nga dito sa speakers kay oposisyon man kuno ni sa igsuon, amo ay leader aning pulpol nga pagka-leader. Nagsige hinoon og arig arsibo kay ipapuspon na ko niyang eleksyon nga naman. Sa grabiha gyud. Makaingon ka ba nga kanang kahanggaw bitaw sa utok sa mga politiko, madamay ang mga botante. Unya, tungod kay madamay tagaan kag uskalibo mudawat ra pug ka. Diha. Kana bitang pabaga sa naong, pabaga sa naong, pabaga sa sinultian aron masiguro ang ilahang pagpabilin sa gobyerno. Kung sa may naa ng gobyerno karon deficit ha, ingon to si
Congressman Sarmiento kanina nga, 18 trilyones ang utang. Pero, daghan kay nanukad na, bisag karom nga panahon na. Nanukad na kay para sa 2028 election. So may naadiyang wala may kwarta ng gobyerno. Sige mag-utang. O niya, kinsa may pabayron. Ang magkanang inyong ibutara ang presidente mo yung bayad. Wa magkay na si Bangag, doon na 203 billion conviction with finality sa Korte Suprema. Tax evasion, ibayad siya? Wa magani mo bayad na. Ikaw na noong ordinaryo magbubuhis, ikaw na bayad. Mura nagdini aligado. Biha, ikay itahan para mo bayad. Limang ka ana. Mupili pag yung kakay, mubilib kang maayo. Balik ko na ko atong laaging kampanyas 2022 por binab nangusog yung atong ay nagbutari ng Marcos na po na po na Romualdez matay wagin masayo. Ang tambalosos mo ang isalidag tamas ginawa. Kuha sa matabatang nga nagsaldi ko. Nadugay ilang ipid saldi ko karon ito nga kanas Martin. Apil na. Hastas Andoy, anak Marcos. Apil. Mo'y naghihatan. Galing lang kay gidrama makahigyo kahalang ta. Wa lang bagyo kahata kanabang wa lang bagyo kahata kahibaw nga duwa ra to niya sa kunohay pag kanabang paghapuhap sa katawhang Pilipino sa kalagot ipaadto niya si Secretary Frederick Bida sa Department of Justice o niya pag-abot ay nalangawa na diya sa saldi ko applying for asylum kuno dito sa France wa makataduha kay inkasog mo uli to duha ra siyang kuan og dito patyon mutog antos tinuod ayay agtabalosos kinahantos hantod preso. Kada kung dili ka kapyot sa bag-ong presidente unas 2028, kung magkuyog sa bag-ong presidente ayay tabalosos buhi na sa. Nomdo mo ni Gloria Macapagal Arroyo pagka presidente ni Gong. Kani adto sa iyang panahon nga Pinoy pa to may presidente sus limang kag na mo media mo adto. Murag yung kanabang ginakalikian ang liog. Dito sa Veterans Memorial Medical Center, di ba nila presohon ng mga ordinaryo? Laila de Lima, na preso ba nila ang ordinaryo presohon? Dito man Scam Kramer yung butang. Si Gloria Macapagal Arroyo na preso, di man, dito nagpa-hospital arrest. Si Jinggoy, dito na po, kauyog sila de Lima. Kung Revilla, karon nakatilaw ang dito sa payatas nga presohan. Kung nindot kaya sila kinabuhi ka ni Atos presohan dito sa PNP Detention Center. Samtang hudungog pang ilang kaso, sige pang bista. Pero kung sa may nindot ato nila, dili maipon sa ordinaryong presohan. Karon kay kontra si Bong Revilla sa administrasyon, as payatas presoha. Ito ni aging simana, gidari sa hospital, kay gilisod kung ginawa, kay limuot, na nayati na. Di malas. Kani, lain na po yung presidente, angay ni makapiyansa, bisag plunder ni ang kaso, or malversation of public funds, pwede na siya papiyansahon, kailangan na may presidente. Naloko na.